Ang lulo ba dato? Ang lulo pre. 18 million pala ka pa ng daan sa akong balay. Ah, ako adjong lulo kay 70 million. Akong lubot. 70 million. Ako palang daan. Uy, bay, bay. Tatoy lagi ni bay. Tatoy gid ay. Uy, tatoy. Sa. Matay ni mo tuhan na. Katong 2024 nakita na ko hubog. Karon 2025 hubog gyapon. Uy, tatoy, Happy New Year. Uy, Happy New Year po da sa inyong tanan. Tatoy. Laloy. Matay tatayuan mo kay sabay-sabay diri sa mga mag-inom. Taw mga kulungo. Pag-o na bitaw ko. 2025 naman gud. Aragod ka nagbag-o. Sugod. Dapon. Taw dia. Ako pangutana sa inyo ba? Ano po na tatoy? Napa ba kung may plano magbag-o? 2025 na ba ya karon? Sige ra man mo inom. Na, oy. Nanong nakapangunta naman ka ana sa mga tatoy. Bitaw. Ayawan, punta nimo. Bitaw no. Sa kay magkuha na to aning inom no? Aww. Dito. Di ah. Bitaw nangutana ko no. Kay napa ba mo plano magbag-o? Sige ra man mo kahubog. Ngano sige makapangutana anang magbago tatoy? O tagay o. Bitaw ba eh? Promise na bitaw ko. Ka-promise na bitaw ko. Aba, matindi! Bago na ko 2025. Hindi ko mainom lagi. Ah, bitaw mga kulungo. Salamat yung sa inyo. Sa ko. Tay bay. Sakto man butong ingon ni tatoy. O, imo ning tagay laloy. Bitaw Bertoy. Di na ko. Magbag-o na ko. Inyo na lang ininom dira. Halag malata na dira. Magbag-o na ko. Sama ni si Laloy ni Lakaw manoon. O, imo na lang ning chat na toy. Ah, di na ko. Magsundog kong laloy. Kung di na ko mo, kuan, magmag-o na ko. Ah, uli na ko. Unsa man ni sila oy nang lakaw manoon. O, imo lang nilando. Moto na ko eh. Tama ni sila ng lakaw na manoon. Ikaw, Miloy, basig na kay plano magbago. Ubay. Na ako plano sa akong kinabuhi. So, hala, pagbago mong tanan. Imo na lang yung tagay bulantoy. Ah, Bagko may taon. Kumana na tagay. Magko na ko. Tusa ko. Uy. Ay, giatay! Magbago tanin yung tanan! Ikaw, ay si katawa niya. Pagbago na, kay 2025 na. 3 weeks later. Ay, kamingaw. Ako nga tuon akong mga amigo karon be. Kinadunggan man ako tong sundog na sila sa magbag-o. Ako to sabihon. Tuman baka nilang magbag-o na sila. Tuon ako. Matay si Berto, hubog siguro at tuon ako. Oh no! Hubog mangyapon. Yun magbag-o. Matay, bahala ka na. Tuon ako ngayon. Kinsa isog dre. No, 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 no. Yate. Insert. Oy. Uy, natoy. Oh, kinsa ka ka? Bag-o na ka. Isog ka? Lagi gyapon. Bukag manis natoy. Ingon magbag-o. Maoy naman hinuon. Uy, isa naman pud ni. Tuon ako. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Uy, Miloy. Anak ka, magbag-o na ka. Hubog na lagi gyapon. Ay, bahala mo ay, mag-uban mo tanan mga kulungo. Buangan si Miloy, uy. Karatiho naman tao, matay sala. Ay, hubog ng dagko. Uy, isa naman po ni. Dos, una ko. Murag si Laloy man eh. Ikaw, kinsa man ka? Ikaw, man ni Laloy. Anak, anak mo, magbag-o na mo. Hubog, ng dagko. Mo na, bulagan mo uyab. Hubog mo, pag-uban mo mga kulungo. Laloy, uy. Ingon magbag-o. Hubog magyapon, pamahaw, magpaniud to ang lungnik. Sa may mga tawanan. Isa naman po ni diri. Tulog na magdapli kasada, tulo pa yung laway. Oh, ulon di. Hubog. Ah, ano po ni? Hubog na po. Unsa ng mga tuhana eh. 2025 na nun ta. Sige na magkahubog. Ah, bahala mo na. Pag-ubay mo nga kulong mo. Ato na ko eh. My God, I hate drugs. Kadto na puro si Bulantoy. Hubog na po siya ito. Ito na ko ito. Basin na wala na hubog. Kasi muro to. My God, Unsa ng mga I hate drugs. Ingon magbag-o. Nakulungo naman noon. Ah, bahala mo ba? Ato na ko.